ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Gusto ko na lamang ang imong dumangagiahak upaya kinindughan ko ano dili ako masgama unsa mahinungdan imo akong gitaligdan sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Alas 7:42 sa itong oras. Good morning. Hello sa tanan akong mga ga-follow sa Bitok-Bitok University. Sa mga gakaigo sa akong mga memes. Grabe ba, ga-million rich ko, brad. Merry Christmas. Alas 7:42 sa itong oras, ang gugmang giyakitid sa atin ng Biramax Capsule! Grabe gyud ka gahi. Kay, perte yun. Adi lang ko mo istorya ka mo, lay mo testing para makayong yun mo nga tinuod. Biramax. Gabi, kadlawon, ani. Ang Biramax, kung gusto, magkita lang mo kadyot, tapos mahawa radayon mo, muna medyo gansi ka. Kay paghawa niya, gahi pagyapon. Sa mga mister diha, ha? Brother, ha? Basic ang problema niyo, brother, perminti na lang kapoy, perminti na lang mo stress. O, mo na diha ang resulta. Mo nang di na mo makahatag sa inyong kalipay sa inyong mga asawa. Ang Biramax Capsule, nganong grabe ka epektibo. Tanan mga pampagahi, Gahi. gikuha na mo ilang ingredients. Gibutang na mo diri sa Biramax. Giusa na. Tongkat ali, Korean ginseng, ginkgo biloba. Biramax. O siyempre, horny goat weed. Balik ang Kabalo ba mo kaning tongkat ali, ha? start. Usa kini ka ang tongkat ali usay gitawag po ni siya long jack. Ha? Usa ni siya ka herbal supplement nga gikan sa mga kaugatan sa green shrub tree. Kung asa native kini sa Southeast Asia. Actually, ginagamit ni siya nga traditional medicine sa Malaysia, Indonesia, Vietnam ug other Asian countries nga makatambal sa malaria, mga infeksyon, mga hilanat, male infertility. Unang uban maglisod og paboros. Og siyempre ang erectile dysfunction. Tongkat ali. Isa lang na sa upat ka major nga sagol sa Biramax Capsule. Bosa, palit na mo og Biramax Capsule. Naa sa Oro Pharmacy, Parmasya Oro, Save All Pharmacy o sa tanang Butika Pangmasa. Distributed by JB Pharma. O, para wala mo'y hasol, muro na gamay ra ang pharmacy para di na maglaban inyong ulo. Ha? Bisitahin na din sila, order na sa Biramax Capsule. Okay? Okay. Very good. Og siyempre, sa tanan natong mga kagahi diyan nagproblema, sama ni Lito. Problema og Ang tiyan gaburot. abi na problema kwarta ba. Ang tiyan gaburot. Abig bilbil fats di man di ay. Ang problema rin niya diya kay iyang kinaon katupan ng December. Oy bitaw kamo ba na mo'y mga angkol iyaan uyuan mama papa nga galisod og pupo matag adlaw kay dapat magyud magpupo ka matag adlaw kay di man na maayo magtambay ng mga hugaw sa tong tinai. Kay uso ba kay karon ang colon cancer, ha? Mo nang kailangan magpupo gyud mo everyday. Kung galisod mo, testingin ninyo ning TCK, the Colon King, ha? O sa kakarton lang, testingin lang, ha? I-PM ko ninyo kaya akong ipa-cash on delivery sa inyo, ha? Oh, cash on delivery para pod walay di mo makuan. Ayara mo magbayad kung na-deliver na dia sa inyong mga tugkaran, ha? Ang colon, ang kaning TCK manggod. Di lang ni sa ingon nga magpa-detox, napagin sa sagol ng mga prutas o gulay. Indian pat tamarind, Garcinia cambogia.
malunggay leaf powder, nay lemon, nay barley, nay green apple, psyllium seed powder, o mo ni para makalibang ka. Guava. Tapos ang iyang katamis, di mo mabala ka mga diabetic sa manako kay ang gamit ani dili sugar, kundi stevia. Stevia. Herbal gihapon na siya. Unang makahatag pag yun ni ang dakong tabang ang TCK aron mawala ang mga toxin sa imong lawas ug makapabusab siya sa healthy bacteria sa atong mga tinai. Busa mag TCK na. I-PM ko ninyo para kung di mo available ni siya sa tanan mga butika nga dol ninyo sa Mercury Drug. Pero kung gusto ninyo nga ipa-cash on delivery, i-PM ko ninyo mga kagahi. Para automatic da sa inyong opisina mahatod ha. So mura to. Okay, bye. Alas 7:47 lako da kang Boss Lito sa Oy Masoy og syempre na-try na ba ninyo ang pinakabagong ladies drink karon? Nalami kayo ang Mustang. Mungumusta para mangutang. Lami kayo Brad, ang Mustang. Gwapo kay ni kunamoy mga birthday ug uban pang mga happenings. Ay mo kabalaka kay 10% lang ang alcohol ni ini. Apan very lami. Mga kagahi labi nasa ice dagang kayo. Ay, so Lami try siya? niyo. Lami. Di ka mo to? Di ka mo to? Ako ko kasi love sample kay. Mustang Alcomix. Available ni siya sa Ororama, sa Champs Convenience Store, sa Carmen Mart na po dia. Try na ninyo ang pinakabagong Mustang Alcomix. Ilode ko dia kang Boss Lito dia sa Imasoy Brad. Naman di naibagong negosyo ron Brad. Unsa man? Tapukon nimo ang mga botilya sa Oymasoy. Empty bottle, mahimo na siyang cash. Munay dapat buy and sell. 1 to burag 5 ka botilya 10 pesos. 5 ka botilya sa Oymasoy na mga botilya sama sa Fighter Wine, Fighter 50, Red Falcon Mallorca, mapareha man na siya nga botilya. Yes. Imo na siya ikuan. Pwede na Oymasoy Cambio Bote Program. So ang mga empty bottle ilan ang ipakuan. Iyan ang ipabaylo nimo. Di buy and sell. Buy and sell. Palit kag Fighter Wine. Imnon ang solo, ibaligyan mo. Ibaligaw, buy and sell. Alas 7:48. So ladies and gentlemen, Lito's quote of the day. Embrace is challenge in your life. Unsa? Embrace Aha. is challenge in your life as an opportunity for transformation. Unsa daw? Transformation. Sa lahat to na paka-istorya unsay pasabot niya na? Si Bernie Siegel. Alex Solti. Si So ang Burns. pasabot ana? Ang pasabot ana, Aha. Again pakibasa otro. embrace is challenge in your life as opportunity for self-transformation. Yan. Ang pasabot ana, Mahal na kayong bugas karon. mo na klaro nga. Ingana ra. Ingana, Ingana ra. Ana rin mo pagdapat. Imong i-summarize kung sa'y Paghubad pasabot. ka isa ra. Oh, mo galing. Oy, good morning na ko kay Cheese Day. Cheese? Des may iligan. Si Ham and Cheese. Ham and cheese. Oy, teka muna Deben, bago ko makalimutan, katong uban di gusto mag-driving, gusto magkuha di og kwantood kanang Mga requirements na karon. lisensya. Kay bag-o. Maski Ayaw mo SP na ayaw mo patudlo sa inyong mga angkol, sa inyong mga magpapas, yung mga bana kay dakong away ra na. Kay ang LTO karon nag-require na tanan na magkuwag bag-ong lisensya og moagi gyud mo pila ka oras nga driving school. Maski SP na naman gali. Tanan. Mamotor man o masakyanan. Kailangan mo agi nag-driving school. So di na ka pwede ka nang nag-practice lang ka kay conductor ka. Dili pwede. Og ang naka-good news ani na ang ADB Driving School. Ang ADB Driving School accredited ni siya sa LTO. Nag-offer sila og theoretical driving course, classroom lecture, online lecture with free driver's manual. Tapos na din sila practical driving course. Ang nakalami din nila ni Brad, hindi ka mabalaka Brad, kaya ang imong abay Brad, na ikaw galingong brake. So for example, kamulo ka drive, di ka mabalaka kay ang katong driver nimo dito sa kilid niya nagsugod sa imo, napo siya on braking. Kaso yung kasog, Ug di ka mo break, siya mo brake. Mo nang safety sila. For more details, pangitaan ninyo ang ilang fan page nga ADB Driving School, Alpha Daddy Bravo.
ADB Driving School or pwede mo mobisita sa ilang opisina diara abay mismo sa Save More Kauswagan. Door number 1 Promenade Building, Kauswagan Highway, Cagayan de Oro City. Bosa, hello diha kaway-kaway sa mga taga ADB Driving School. Samara to, okay, bye. Agay. Cool. Cool boy. Analos ba ko? Pirmir gid ko ninyo pirahana. Boy, ginapasa gid niya boy para kita raw gid hinlo yung pangalan mo. Agay cool boy. Alam mo yung agay kulit. Ang kulit, ang cool boy. Jollibee ulit ako. Tungod kini ko ganahan nga na mag-away mga lalaki nako, char. And because of that, I did not be there's fighting the boy because of me. Gingnan ako silang duha nga si Dodong si Bubong nga undangan ako. But I will seeking the bubong ang Dudong to be stop for courting me. Apan! But Di kaya po sila mundang. there's no stop for me. Ikaw na ito mo. There's starting of love life. Gig na naman daw ka sa akong anak nga di nakamanhi. Kay kisamukan man day mga sige man day mag-away ni Bubong. Lagi day samo ko Sa tinod anay lang dong ay pagsaba. Kung ako lay pabuton sa imo ko pabor. Anay 5,000 tigataya baka kantriste. Nadili kayo pero Okay. kusog man daw karon ang 935 o 542. Kanit yun, 5,000. Sa man eh. 5,000. Oy, isa man eh. Gasuhulan ko limo. Wala tayo kita. 8,140. Ha? 8,140. 814. Pila man eh. 5,000. Uy, sa man taong ka na. Dili man na importante. Abi pala, oy, sa dyan anay lang. Bisag di ka muhatag na ko. Sa imo yung kumubotar. Sa imo yung kumubotar. Sa dyan nakabalo ba ko sa inyong maki na iya nga mga maing tao kayo mo. Tapos, lakas pagi ko sa barangay kay first kagawad na imong igso. Wala lagi. Hoy ka na ako. Kay mong buhok ba? Medyo, wala naman siguro kagapariban. Wala na. Kay kapoy kayo kay watay kwarta. Ano, 3,000 ang pagpariban ito. Ay, anong katagaan pa manggol mo? Kaya mo, buhok, dagang kay uban. Pakulori na. Punara ko 2,000 para magpariban ka. Salamat dong. Kabalo ka dong. Bisa, sultian da ka. Dili sa ingon na naghatag ka na ako. Pero sa tinunanay lang dong. Sa tinunanay lang. Ikaw ki akong idol. Ikaw ki para sa akin. Ay, salamat. Dede, anay lang dong. Ipasaka takasbay. Kay gisuko pamanak akong anak. Tapos, pag-abot niya, nanadayin ka. Saka dito. Saka dito. Saka dito. Ayo. Ay, kasi man eh. Ay, nay, may gabi nay. Nasi ilay nay. Ay, pandamay. Ikaw na ba? Saan taong ka na eh. Nagpapasyal lang ko na. Di lang kakailan na eh. Ni gwapo manggugag sa mo dong. Ano makaldrin dong. Si talay ko na eh. Di ba gig na naman ka nga. Di na ka mo balik dali. Kaya di ba di magalan akong anak lang yung magsige kaway. Lagi na eh. Pero mo na mo kasabihan na nga try until you die. Adi, try until you succeed. Nah, day. Pasaylo, agi kay ko siya ang anak doy, kaya di siya kinagumot mo yung gingon lagi doy. Pero sa tinandan na ilang doy, kung ako lay pasultiyon, ayaw lagkalain. Pero actually doy, sa imo gikobotan doy. Nay, na ako'y 5,000 na yun. Asa man eh? Asa man eh 5,000? Wala kang pang kuan na ba mga pagasto-gasto ginagmay ana bata. Katoy mong utang na dito ilang kuan dito sa Agora, katoy ilang Imyat store. Katoy mong gipanguan nimo diya sa iyang kuan baligya niya dito. Gibayran ko na. Ay kaula ba? Kasi may nagsultingan na ako'y utang dito. Nakalabay man ko dito kang Imyat nga nagpalit mo ko bugas. Actually, nagpalit ko isa ka sa akong bugas dahil ang Imyat. Akong i-deliver na si mo. Okay, ginoo ko.
Dong, kadyo lang dong. Ako lang raron dong. Pesan pa magdugdi ni mo ni buhaton ako dong. Imong ibayran akong utang, palitan ko ni mo bugas dito ila email. Pero dong sa tinanay lang dong, bisa pa din mo na buhaton dong. Sa imong yung kubutar dong. Mau ba, nay? Oh, sa imo. Kay sa tinanay lang, kato si ikawan dodong. Ambot lang, kay kung akong tanawon, kung kana may madayonan sa anak, laing kaya mong lahi, hugag tuhod. At least ikaw, dili kag hugag tuhod, pero itom kag tangkugo. pero, ani dong, kay ani na lang, ako sang istoryahon akong kuan, anak, ugma na lang kabalik. Wala di sa diyan, musaka lang ko na di, ayaw siya ka. Ang ako, di akong istoryahon nang sa ugma na ka-schedule. Kaya na ka-schedule lain. Unsa na? Di, akong pasabot, istoryahan siya na ako siya karon. Tapos ugma na kabalik. Sige na, saya nga yun. Nay, narambugas na yun. Ay, dungagi lang nag-2.5 na yun. Okay, para ilim na yun. Nagdala di ko Mustang diyan eh. Para man na sa 10% ramang alkohol na pwede na sa imo na mau ba? Salamat kay dong ha. Pero dong, again dong ha. Bisa pag di ni mo ni buhaton sa ako dong. Lakas kay ka dong. Sige na Umalang ko bayan na. Salamat na ya. Ako magigka ka na siya mo gyud ko. Kay umay kay ka. Sige na salamat na may gabi ni mo na Ay, paitan yung bakakon to May kita ni, sige ba tag-post-post og Bible verse sa Facebook, tapos atong kinaiya, puryagaba. May kaniabot ka day. Napay ni bisita diri ma? Kadyo lang day. Sakat ta this by. Kadyo lang. Ellen. Anong naa ka diri? Day. Istoryahan ni Tarong si Dodong. Naman siya mayong kasing-kasing istorya siya. Dong, ikaw na'y bahala na. Sige na. Naidusmin. Saan dugang na siya na Ayaw pagpakita na Di ba ignan naman taka nga di nakamaan ni din Ignan na taka nga kapuyan ko gubot na away-awayan ko ninyo. Dili man. Kabalo magi ko sa imong tumong tinguha ba? Kay paspas kay kamulay ka na ako mga TikTok nga kita-kita akong dugan. Kabalo ko sa imong tumong dong. Kina nataka dong, kana imong dungog, klaro na kayo nga babairo kay kanya itong barangay. Wala man ko nag-expect nga yan na. Ang ako lang nga, bisan pag dili ko nimo wala ka naigugman ako, pero muandor ka, malipay naman ko. Pwede mo siguro nga, maingon lang kag, oo, gisugot ka, bisag wala ka naigugman ako. Pero nakasaad naman ko dito ni Bubong. Nga dili ko musugot na lang para walay, para patas. Wala ko'y sugton sa inyong duha. Hindi na lang ka magsabang nga, gisugot ko nimo. Ani na lang. Sa tinod na ilang. Sa nga lang nga, wag niya pong kamuundang bro na appreciate na ako ang imong effort. Yes, kita na. Kabalo ka sa effort. Kanang tugbahanan sa ipin lagin niya. Very good. Doon na lagindingan, effort. Pero sabot para di magbahay si Bubong. Sugton ta kaapan ayaw pagsaba sa iya. Okay ba ka? Oh, yes. Ayaw singgit. Dapat nalipay ka pero ayaw kay singgit. Oh, yes. Sige pa, hungong pa. Oh, yes. Alas 8!